mi, manglarga na mi. Padung mi sa wala mi kay bawga sabi padung. Hindi ka mo ba na? Sakoy, sakay na dai. Dito ko lukas likod dai. Dili pas ba dito ko lukas likod. So guys, mana kay na mi. Oh, sa likod na siya kami. Usara dai diha. So mo ni guys, akong mga ati Dara ko kawo na. Mari guys, ang ati. Hi. Hi guys. So ako lang gipaprunsit kay mura ko kung daog sigbin. Nya basing kunog mahadlok ang mga tao ba nga nako sa prunsit sa sakyanan nga mura ko daog sigbin. So tanaw na to dito guys, saya to makita dito. Morning guys. Kuan ni Lapu-Lapu. Ito guys. Ano si Lapu-Lapu guys. So, daghan kay mga tao diri. So, nakakang anak ko. So, wala sa wali ang kuan. So, karon si binakakita kanin niya. Pero sige mig kita sa Oh my right. kuan. Nalang na sila. So, nag-atag sila kay daghang kayo. Kuan, daghang kayo magpa-picture. Karon guys, na nami diri guys, nakita na ang si Lapu-Lapu guys, mo si Beso. Tapar mo na kang picture sa taga picture kay. So, mag-picture-picture ko na sila guys, kay na ignorante sila sa kanang Lapu-Lapu kuno. Kana mo si Lapu-Lapu. Hi guys, nanajud mi diri guys sa plaza ni Lapu-Lapu. So daghan kay mga nagpa-picture diri guys. Nakasuroy jud mi nya. Pasalamat jud ko sa nagdana mo kanisa guys. Salamat jud ko ani dako ni guys kanang love jud na ni guys. So wala guys, naka-ari mi dari kay wa gidalami ani niya. Salamat kay Nube. Kay happy kayo ang akong prinsesa kay nakaabot dire. So
So napod akong manghod nga si Jijin Bors. Akong ati Flor de Lisa ni mo ni akong ati. So nakasuri mi diri sa Lapu-Lapu niya. Salamat kay nimo be. Mo ni among nagdala na mo diri nga libre kay ni sa sakyanan. So mo ni ang mga palibot sa Lapu-Lapu. So bobalik ta dito kay mag picture sa kuno mi guys. Kay magpa-picture ni Lapu-Lapu. So mga na-ignorante mi aning Lapu-Lapu. Pa-picture namin ni Lapu-Lapu. So padong napud mi mo gawas. Agad kayang mata guys kay galuha sa ahang sinus. Kawan akong anak guys. Kay may ay so bye Lapu-Lapu. Ito akong sunog siksi kayo. Top Cebu. So kani siya guys, Top of Cebu. Mangaon kuno mi. So ni guys. So ni guys. Wow, nindot kay guys diri. Picture sa. Pili sila og menu sa ilang kanon. So mao nilang mga menu guys. Nay halo-halo. So pili na Crystal. Pili na din. Pares na ta. Guys, ato. Kami diri sa kananan. Nindot ka jud ilang kananan diri guys kay naa kita kay yung mga view. May view sa ubos. Tuwa sila dito guys kay nag-order og pagkaon. Salamat day sa nag-sponsor na mo diri, nakaabot mi diri sa kananan nga nindot jud kay sa kay nagdungaw sa mga building guys wa. Kita nimo to mga building dito sa bus nindota. Wa. Sus, grabe guys. Tapos din kabugnaw. Kanang mura kag naa sa Tagaytay. Okay, guys. Karang budget ni naka mani. So, nagakong prinsesa guys. Hindi natago ko na. So, namin guys. Napod si Jijin Bors. Jin. Ano, nindot ka doon. So, maka-enjoy you guys na. Salamat juga doon sa nag-sponsor na mo. Ngarimi. So, mga pagkain. Picturean ko naman. So, money guys, sa mga ipangaon. Ano lang is cake. So, sa gapa kayo. Money ang mga pagkaon guys. Money guys, money gawin nga. Wow, pabirit na nila. Pabirit. Money ang kuhaan gusto. Awan. Salamat kayo, Arimia. So, wala siya guys. Kanang na po sa ice cream.
Aw halo-halo di ay. Ignorante ice cream ko no. So di jud na mo mahurot ang mga pagkaon guys kaya ra naghana na wa mo jud makuha ang pansit na pay lumpia. Narang busugan na namo. Napay adobo. So mo ni guys, malamig pangaon pero napay daghang na ho bilin. Ano siya guys, ang mga pagkaon nga mahurot. Yeah, salamat sa nag-sponsor namo na nakakaon ni. Nakangaripod mi daring dapita. Kuha siya sa top sa to? Top Cebu. Ay, kuan top Cebu diay restaurant na nindot ka jud diri. Nga mga namipod lang mga pagkaon. Di na po na mo mahurot be. Na di na po mahurot. So, lang ka jud pagkaon. Usa po doon nagmaniho og ice cream. Happy kayo siya. Salamat di ay para pa mis pinaka-tok-tok diri sa Cebu. Salamat di ay ni Ate Flor. Salamat ninyo. Nakaabot mi diri. Doon na po mi manguli. Nagharamig na kuwan kanang nabilin ng mga pagkaon na may lumpia. Naog mi diri si bus. Bakit kasi gamit sport Okay, murag kawan na. So grabe ninduta guys. Oh. Okay, so guys, kita niyo mo sa bus. So guys, sabing ka nindut kayo view. Nani si guys nindut kayo view guys. Ito. Nya na bus luko hadleken. Hoy, hagnaw ka jo. Ja, wato ang gikan-an dito sa babaw. Hagnaw to. Ngani. Hey guys. Sorry guys. Hey guys, sa buntag ang naon murag naog sigbin jud guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana karon nag-prepare mi guys og kuan nagtimpla na naman mi og Bear Brand kay di mi mangaon kay mo biyahe mi gupat ka oras. Diyan ko nung magdit sa bus. Amo sa kuno ning ingon si Bibi amo sa kuno ning kanon kanang bayabas. So inaghuman na mo og kuan timpla na mo gatas amo kuno ning kanon ning bayabas ang kanang buwa. So murag pink ang isang sud. Pero naka-prepare na mi guys kay mo laga na pud mi badung na pud mi og uslog. Nja di wa jud mi di jud kuan among kanang tawag nito kanang way mapaglagyan ba among kalipay nga nakita mi sa mga ate o kani among video wa may kabutangan wala sa mga day kabutangan di ay way kabutangan ang among kalipay kay namit jud namo ni mamingawon mi ani ni di ba sa mutan okay tadi ko jud siya nya wala gito guys, wala may makabutangan sa among kalipay nga nakamit namo among ate kay dugay na pud biwa magkita ani dia. Ug among pagumangkon. Og kani among pagumangkon nga pinaka kuan jud namo. Na di lagi siya mo tan-aw kay kuan. Na salamat kadto nimo bi. Daga among prinsesa pud kay naka-prepare na pud mi siya kay Grabing hilak ni dia gabi guys kay ang ijang biro namatay. So, kuan guys kanang murag ako pud wa ko katong gabi kay kuan grabe hilak ni murag 2 ka oras sa ginilak. Kaya lamang giam-aman kay malagi na temporary lagi gatong kinabuhi sa kalibutan. So kanang bawa man jud ta. Ang sa mo tong nakasabot na si Jaka.
kuan kanang kay iro lagi naligsan katong iro na biro namo bitaw nga kanang maglangoy-langoy sa kuan sa dagat. Na guys, nasubag isang mata kay kuan grabe din yang hinila kay ara dito na magkapinangga nga iro kay arang kabugutan nga iro labdog panbuli sa kanang dog lover ni silang duha ka anak na nag-video call sila gabi arang hilak nila. Ako po naghilak na lang ko kay grabe makasakit man sa food guys nga kanang wala ay bitaw tag kanang alaga nga kanang muhag bitaw nato yung nag-uli. Kay tagsara mo din ang mga alaga nato nga kanang inaguli nato nga muhag jud ba kanang mao dito mo iro ang muhag na mo uli mi asa migikan muhag dito na mo iro so mo nang manguli na meron guys ay kuan now gang hilay guys mura pa jud kog iring lagi ang sigbin kag dila man nga mura kog sigbin basta kuan katawa na sila guys no nya na nainit na katong init pero hindi nga nagkuan mo mo lagi guys magsad na pud mi ron kay magbagbuwag na pud mi Sa sadness. kuan na pud mi kanang kay kami bitong maalat man jud mi sa una kana manguli mi gikag Manila ja makita mi las na yung mga igsoon dyan maglarga na pud mi manghilak jud mi karong mao anong Di na naman Di jud ito ma- hilak. di ba di jud ma pud na mga kanang nagkamit nimo nya wala bitaw kanang manglakaw na ja wala manghilak mi kay kanang kamingaw ba Maghilak-hilak. ja salamat ka ninyo ja sige mag timpla sa taog kuan kay nagahang baba naunsan ni wa pa jud maadyo ja mo balik tay ko guys inag-abot lang sa uslog mo balik na po kog dalagit kay nalagi magpaluto na ha guys nya tanaw lang po nato dito guys ug sayahang buhaton kay magluto may balan ko sa manghod niya si Gigin Bors so see you Kaya ang pagkuanan mo. Nawala na kami guys. salamat ka kay so karon guys gahulat mi kay uli na mi ate salamat ka Zuti uli na mi ti hala sila na iyandaman ko ni jagtanom di jang iandam niya tanom ang naghana na budget sa una na series di salamat ka Joani nana isa kong iandaman Ang dama ni Day kanila. wala ako na pupuntanam Dito ko na yung wala dito kong iandaman na kanina na Huwag magkuno mo mamaha wala kit-kit-kit mo dito. Wala mo tubig na mo dito. Saan ba dito yung hana? Kit-kit bakit? Nabi din guys, ara din yung kakuan siya ka nag-ask din niya salamat kayo na love you na lagi pa rin ang sigat dito salamat Tala na lang kami mga taas. Tutulong na mga taas. Ayun na ba, nagkukuran mo. Ayun ba? Ayun na kakuran mo. Hindi ka, mahinig ko naman sila. Mahinig ko kata. Ito ka ko no. Hindi sa miti, magagawa sa minimana. Wala yan. Saan ni Day? Sige, tingnan ko lang. Salamat ka na. Balik kami na. Oo, mahal tayo. Ang tubuslog na. Malagi. Ang tanding. Oo, lamjag mo sa ilang. Parang sirkulasyon. Ano siya kagamay? Maluray lang yun. Ayun na, bukid na. Ang driver na doon. Ang ginagawa na doon.
Mana kay So karon guys, manguli nami, gihatod na pud mi sa terminal. Kabakan tayo din guys. Dari ko. Okay ra dia day. Wala na, salamat na. Salamat. I love you kay na amping diri Permina ha. Ikaw dito ka sa atubangan te? Agsikuan, Imi. Hindi be. Ay dito na lang ako sa tubangan. Ano lang ba? Wala baba isi. Inya, salamat kayo nimo. Kanang sir. Guys, ihatod mi. Medya, padung nami sa South Terminal. Crystal Ann, basi nabilin si Crystal. Kay gusto raman na magpabilin, kay di na kung sila mauli, kaya wala diha diyang alaga nga iro. Kasi nga, nato nakabito Si Kobe. Wala sa makatugabi iti, kay buwan sa iro. Kanay buntag, nag-ilak pagaling diyang ati. Ang mata po ng hubag kay niapil po kong hilak. Pinangubag ang malagay limata kag kilay. Awa, ang gibutangan ra kay hindi ko magnaog sigbin. Kristilan, way nabilin nimo dito imong kwantel? Hindi ka magpabilin ka til ni kwantel. Salamat kayo, Bi. Love you. Salamat kazo ate. Welcome back. Salamat. Ya, salamat kayong nana kay kuan Kali na hapos to. kuan gi kanang kuan juguniza kanang amdaman juguniza mga buwak. Kay kuan siya po kung tagaan og buwak. Anda sa din na. Adi mo. Salinda to na no. Bye-bye. Wala ka mong dagi, dangan na lang. Bye-bye. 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 Salamat. Hi guys, kanang nanami guys, nakaabot nami diri sa among bahay sa Oslob. Salamat day kadto sa mga asikaso namo dito sa syudad. Salamat ninyo, Baby Amy, salamat. Ate Flor de Lisa, salamat. Ya. Karon guys, mo pawais ako karidjet kay murag galabad ang unja. Tadtaon mularga na pud ko padung na pud kog dalagit kay naay nagpaluto. Pero di siguro ko maka-vlog guys kay kuan kanang ko di ko magdag cellphone kay ang cellphone ang pang-vlog na sang anak. So di siguro ko makapag-vlog pero suwayan na ha guys ang cellphone og makapag-video ba ko dito sa mga gipangluto. Salamat kayo sa mga nagtan-aw. Salamat sa mga bagong subscribe. Salamat sa mga nagsuporta nga sige og tan-aw sa akong vlog. Salamat din jud amping mong tanan. See you next vlog.